Baka ang sakramento sa kumpisal dili lang tinuhan sa simbahan, naagyon ni siya sa Biblia. Tanawan ni, pakita na ko sa inyo. Gihatagan ni Kristo og otoridad ang mga apostoles. Mo ni siya gikan sa Juan kapitulo 20 gikan sa 21 paingon sa 23. Sa Juan 20, pagkabanhaw ni Jesus, gignan niya ang mga apostoles. Dawata ang Espiritu Santo. Kinsang inyong pasayloon sa ilang mga sala, mapasaylo. Kinsang inyong dili pasayloon, mapabilin. Grabe ka klaro. Gihatagan sila ni Jesus og gahom nga makapasaylo og sala. Dili lang di ay ni personal prayer. Giapil gyud ang simbahan ug ang mga alagad ni Kristo. Ang pagtuo ni Kristo naglakip sa paghinulsol. Kabantay ta sa Juan 3:16, gihugugma sa Dios ang kalibutan. Pero ang sunod nga bersikulo nagaingon, kinsa ang motuo dili silutan. Apan ang dili motuo silutan na daan. So ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat. Ug ang pagkumpisal usa na sa mga paagi nga ipakita nato nga tinuod ta nga mituo ug mitalikod sa sala. Kumpisal sa unang Kristohanong simbahan. Sa Santiago 5 gisulti, ipakumpisal ninyo ang inyong mga sala sa usag-usa, tawga ang mga tigulang sa simbahan ug mapasaylo kamo. Klaro kaayo naanay kumpisal ug giapil gyud ang mga tigulang o mga alagad sa simbahan. Mauna ang mga pari karon. Ang mga leader espiritual mo responsable sa mga kalag. Hebreo 13:17. Unya sa Hebreo 13 nagaingon, magpagpatuo kamo sa inyong mga leader, kay sila ang magbantay sa inyong mga kalag ug manubag sila. Pasabot ini responsibilidad sa pari ug mga obispo ang pagtabang nato sa espiritual nga kinabuhi. Apil na ang pagpangumpisal ug pagpasaylo. Saka ka? Dili. Or dili. Dili. Nagkamulo pa ko live. Gusto ka matanaw ako paningi ko. Dili sa. Ang kumpisal dili pagpanaway. Prayer request ba? Kaluoy kini. Busa kung mangkumpisal kita, dili lang taga istorya sa pari. Gaatubang ta kang Kristo mismo pinaagi sa simbahan. Dili tahukman pasayloon ta. Ang kumpisal dili kahadlukan. Kini usa gasa sa kagawasan. Kung dugay na ka, wala na ka pangumpisal, ayaw kahadlok. Nagulat si Kristo sa kumpisalan, nagdala sa gugma ug kaluoy para nimo. Dear God, muna akong last na istorya. Padayon niya punta.